Nang limpyo ang usa ka cleaner dito sulod sa usa ka private plane, ug didto naa siya'y nakit-an nga usa ka pocketbook nga ang heading title How to Fly a Plane for Beginners Episode 1. Ug tuod man sa dihang iya kining giablihan ug gibasa-basa, naa siya'y nakita nga mga steps kung unsaon pagpalupad ang eroplano. Grabe ang iyang kalipay kay sa dihang iyang gipagsunod ang iyang mga nabasa sa libro, malampuson niyang napalupad ang eroplano sa iyang amo. Sa dihang naa na siya sa kawanangan ug nakabato tumang kalipay, nagpadayon siyang basa sa maong pocketbook hangtod sa niabot siya sa katapusang pakli niini. Ug didto na ay nakasulat nga nag-ingon, aron ka nga makabalo unsaon pagpalanding ang eroplano, kinahanglan mo palit ka sa episode 2 ani nga libro. Butang nga iyang gikakurat ug wala niya nahuna-hunaan sa pinakasugod pa lamang. Well, in real life mga amiga ag mga amigo, dili pwede nga kabalo lang ta magsugod pero wala ta kabalo unsaon pagpadayon. Dili pwede nga naatay